Driver sa wing van nga nidaro sa pipila ka mga sakyanan ug nipatay sa usa ka pastor niadtong Sabado, nipadayag nga wala niya tuyua ang maong aksidente. Si Nelson Isubal kinsa driver sa drop side van nga nawad anong kontrol sa iyang gimanehong sakyanan nga mao'y niresulta sa aksidente sa barangay Kanduman, Dakbayan sa Bandawe, nagkanayon nga iyang gibuhat ang kutob sa iyang makaya aron lang malikayan ang aksidente. Ang brake sa drop side van nga mao'y gimaneho ni Isubal nikagar sa dihang niagi siya sa usa ka bangilid nga bahin sa dalan. Tungod niini gipasubay sa driver ang van kilid sa daan aron malikayan ang ubang sakyanan. Apan naigo na hinuon sa truck ang napulog ka mga nagkalain-laing sakyanan ug motorsiklo. Patay sa aksidente si Manulet Subang, usa ka pastor ug basketball coach sa dihang nilabay sa gikan sa iyang gimaneho o nalabay siya gikan sa iyang gimanehong motor ug naligsan sab sa maong truck. Laing 8 sab ka mga tawo ang naangol sa aksidente. Si Isubal nangayo og pasaylo sa tanang naapektuhan sa disgrasya ug daw sama sa ubang mga driver sa dagkong truck, gi-check niya ang mga brakes sa iyang gimanehong sakyanan ug wa siya magdahom nga mag-malfunction kini. Si Isubal kinsa voluntaryong nitahan sa kapulisan, miatubang og mga kasong reckless o muatubang og mga kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries ug damage to properties.